Kapin 300 ka mga kabanay sa OFWs nga taga Davao City ang nakadawat og cash assistance gikan sa City Government of Davao pinaagi sa OFW Families Welfare and Crisis Center sa CSWDO. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil? Sa tag 5,000 pesos sa cash assistance ang nadawat sa matag benepisyaryo. Samtang pagpasabot sa Davao CSWDO nga kung ugaling magsumite og makarekisito sa ilang buhatan, dili diha dayon madawat ang cash assistance. Sanglit iagi pa kini sa proseso. Nabot ko dire Bit-bit sa OFW nga si Robin ang iyang plane ticket. Pabalik na unta siya sa Saudi Arabia niadtong April 16. Apa natanggong tungod sa kasamtangang sitwasyon sa Middle East. Swerte man siya kay tulo ka adlaw una nagsugod ang gyera niadtong Pebrero. Nakauli na siya sa Pilipinas alang sa iyang 2 ka bulan nga bakasyon. Apan ang problema niya, wala pa'y kasiguraduhan kung kanus siya makabalik og trabaho abroad. Nakauli ko mga tulo ka adlaw, gira na. Nya kung wala pa ko ka uli, di tanggong ko dito. Nya wala pa mi kabalo kung kanus sa pong mag-normal ko ni. Kaya wala mag-flight tayong dito. So karon mga sa mig assistance, financial assistance. So karon kung madawat na mo, so kung di pa gyud mangita lang ni trabaho ni kung sa mga local diri sa Davao. Mao na lang gyud ang choice ani. Si Nanay Cristina, bit-bit sab ang mga dokumento. Ang iyang anak ka babae, mag-usa ka tuig na nga nagtrabaho sab sa Saudi. Apan gusto na muuli sa Pilipinas. Lisod gani kay wala man good gi-renew sa iyahang employer ang iyang ikama. Gusto gani kay basin kuan mulala daw ang nahitabo dito rong gira-gira, at least makagawas daw siya kay nabe mang anak no. Pipila lamang sila sa mga naglinya sa buhatan sa Davao City Social Welfare and Development Office aron magsumite og dokumento sa tinguha nga matabangan sila sa kalisod nga ilang nasinati karon. Sa miaging semana, 308 ka mga left behind families sa Dabawenyo OFWs ang nakadawat og tag 5,000 pesos nga cash assistance sa City Government of Davao pinaagi sa OFW Families Welfare and Crisis Center sa CSWDO. Naga-extend ta og hinabang or aid adtong mga membro sa pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas nga naglisod naa sa kapit o sa sitwasyon tungod kay ang atong mga OFW nga apektado, delayed ang ilahang pagpadala o wala sila nakapadala sa ilahang suporta o remittance para sa ilahang pamilya. Kwalipikado ang bana o asawa sa OFW nga adunay anak nga minor de edad. Apan kung dili na minor de edad, kinahanglang naga-eskwela pa. Kung byuda o byudo o legal nga bulag ang OFW, pwede ang legal age single nga mga anak ang proseso kung sila ang nagatiman sa mga igsuon. Kung ang OFW kay single, ang ilang ginikanan ang mahimong proseso. Sa mga dili kasado nga OFW, ang ilang live-in partner o common law wife o husband nga mao'y nagatiman sa mga anak ka minor de edad ang proseso apan kinahanglan og authorization letter gikan sa OFW. Pagpasabot sa CSWDO nga kung magpasa og rekisitos, dili diha dayon madawat ang cash assistance. Sanglit muagi pa kini sa proseso. Base sa mga nag-process dinhi, mo puto itong isubmit nga mga pangalan para sa processing sa tong cash advance. So cash advance, katong nag-apply o nag-process atong gikan sa March 2, kadto pa silang April 15, 16, 17 nakadawat ang 300. So kung natay second batch, so posible kay katapusan naman process pa man tag mga sobra semana, posible mga Mayo na pod nato magawas ang atong second batch. Sa karon, ana-ana sa 857 ka left behind families o distressed individuals ang midangop sa buhatan sa CSWDO. Sara lakip sa rekisito sang ID sa magproseso nga naka-address sa Davao City ngun man ang ID sub no sa kining OFW nga naka-address sa Davao City kailangan sa magkuha og barangay certification pagpamatuod sa residence pod do di naka-address pod naka-remarks ito no nakabutang ang purpose nga alang sa CSWD assistance kinahanglan sa kopya sa kining ikima o working visa o dili ba ka active contract sa OFW. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.